Okay, sa. Rang rang, ito. Okay. O ilaw, o ilaw, o ilaw, o ilaw. Lo. Oh. Sa ako'y kuha ni mo? Ah, busy ka ron? Ah, okay. Kanang, kata ba? Hangin ko ni mo, pabayad ba ka? Okay ra, bayaran ti ka. Na ako'y, kuha ni, para nahan mo, kay mo, gitar. Pila man ka na pod? 1.5? Okay. Gamay. Katul-tul ka diri mo ah. Ah, sige. Sige, pasugat ka sa kong tao. Oh, sige, bye. Spin! Spin! Oh, Jeff. Tama, Jeff. Saan ang kanding? May kinanano? Balin ko ng lain ng labong-labong ko, no? Busog naman ka ng tiyan, Jeff. Tarawan tiyan, no? Eh, balin! Balin, balin. Hindi ko din rason. Balin! Busog na kayo. Hindi na kayo mukhaon. Kaya buto ng busogan na yung kandinga. Balin na, balin na. Baliin na! Na! Ikaw kung balian, buanga ka. Tulong nga niya. Balian mo noon. Pas lalap eh. Sila lalap? Wala. Asam na asam na magtapok? Inom sir, inom. Ha? Inom. Inom. Pagkitaan niya sa lalabi, kay pasugat tong mo, kuan bu, bakap ni buyo, rana. Go. Ang kanding, saan mo na ito ng kanding? Ina naman si kay balin ay pa, wag mo ingon pa imna. Balin. Dia, gae day. Balian ka diya sa Wow, mo ni sangpot kismin. Pag hinom, Jeff, ba, ano mo eh? Ya, tawag, tawag to si Kwan, lalap. Napapas si Kwan. Ngalan, Wilbur. Buka Saan dito. sa dapat? Dito, wala dito. Atuwa, ato, na, ato, giyanan. Wala ni. Pasa ka to. Pagdugay, eh. Wala ng business, right? Ibig sa t-shirt doon. Wala, Jeff. Wala si Nadalap. Oh, Jeff. Basta po di kagikan. Wala po, Jeff. Bigla ang napuka. Lame kay nga to, kadal. Manok. Ginoo, Jeff. Banga, manok. Wala na bihag na. Sa bihag. Nakabihag, nakabihag. Nabihag na, ingon ka nga itari. Banga, agi. Noy, batay, noy. Di kita magisgot ang nabi kay... Ay! Ramil. Oh. Mamisita. Nga. So may labot ang mamisita siya? Ayaw, pag nga anak eh. Kaupa na ninyo. Tigugma ang tao, ayaw. Pugni siyang gana. Kaya laging, kami lagi nahigugma, pugnan lagi, mo lagi. Lain man itong gigugmaan, mananap man to. Pugnan to, no? Mananap itong gigugmaan. Dili ito kato karami, gwapa man. Gwapa man to. Taga-ano gayon. Saan mo to? Busog na, no? Dito magdugay diri kay init kayo. Ay, mo sigig palag. Wala, may palag. Sigarilyo, sigarilyo. Kisa may sugaton ako. Ato si Wilbur, sugata to, katong gitarista to, mo sabay ni Ramil. Oo. Okay, mga rana lagi taron. Ah, mga rana ba? Ganto sa katao. Ha? Sige, sige, sige. Yeah. Ato ang ato. Asa man dapit na ilaha? Ah, basta siya rin, Mari, pasugat to na may kamituan. Ah, sige, sige, sige. Tugong. Sige, Jeff, sige. Pagdali. Ikaw, Pin. Asa mo ko? Kuan mo, Pin. Sugoon na lakas ng sugoon mo. Ato si Ramil, kung nakailis na ba? Karidi na. Simple ka na. Sige, sige, ato na ko. Basig. Daog ni rong Ramil, na may bonus ako. Sige, sige. Ato na ko. Sige, to. Sige, sige. Lo, ay sig panawag kay ni busy kay kuron. Di na ato ang business business business. Lay ay sig panawag ron, ha? Kadali lang, kadali lang. Bye. Koy. Oh. Ah, na na si Wilbur oh. Oh, na. Di man ni gitarista, albularyo nila. Di, Mo dili ko ron nga tire. Ah, mo ya tire. Tingin ko lang kausa labi karon. Ikuan ko ng gitara bi kamao ba? Gi, gi ko, gi ko. Oh, takalo. Maom le ka mangita ka. Apil lagi ka na ko ron. Mo di ka mo. Oh. Kaya Ramil, ay asa si Ramil gay? Ready na. Kani sa Oh, may bayad mo boss. Ako ray bahala. Kani sa Ramil, chip nga pakikiyot siya ni siya. Mo dungayan ko lagi. Dungayan kayo. Ana lang pagi chip. May may kakulay may misita. Ay, sig binuang gyud. Ano na to niya? Ano sir? Klaro kisa kay bumisita gid ani siya. Murag ka ri kay. Yaw purma na tuwan na. Pangandaman man. Ay naman to. Yak. Bala. Diskarte, kamorgan na na, ready na. Pwede na. Sige, tara. Sino gayan? Kaya waring duyugan Kung ako. siya nakaon ni mo, Murag kuan kung ba? siya nakaon ni mo chip nga lumay maganya. Nooy ko na gud. Naupaw na lang siya ba, wa pa di uyab. Ano? Ay, si katawa ni, yag gamay mo. Tara, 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 tara. Walay, wa wa ko makataway. Ikaw na kaon. Di ba lalim niya? Sino na kay upawod? Wa ko makatawa niya. Ay natutuka chip eh. Ano man? Dito na lang eh. Rang-rang dito? Oo. Sige, sige, sige. Mas maayo. Kana, sige, bre. Asa ba? Diri, Ako yung hatag na chip. Paano? Isa ni nila. Ay hatag na rin. Butang sa taguasan na. Taguasan ito. Ako sari. Buwak na og Ni alam. Awa ni mo. Usa na igasan nimo Ay, daghan misita tagbitana na kani. Tumuka rin, tagbitana. Ha? Butang sa na. Basta rin karo. Ayaw, lub, ilog po ka dayon. Kani, ito nga. Sige. Sige, sa Rang-rang. Ito. Sige. O ilaw, o ilaw, o ilaw, o ilaw. Asa na niya? Nanari. Nanari si. Sa man nagkanta dira? Ay, Day. ako Ako day. Ay, gulo Ayaw ba? Ako yung nakanta dayan. Oh, ikaw na pod. Unsa man say tuyo nimo? Ikaw akong tuyuan. Talubi, talubi. Eh, Ayaw. kani lubi ha, timani sa atong ugma. Kung kita magkadayon. Iyaw mo na. Nanay lubi yata. ko. Dawata lang. Dawata lubi. Dawata, dawata de, dawata de. Dili lang ko madawatan na ay. Buwang nga. Hindi siya mudawat. Bisog dawat. Siguro ya. Unsa di? Uling dawat? Lahi ra jud ko na. Bumisita. Bumisita ay kay. Haranahin dito. Rang-rangi. Eh, rang. Balak. Ayaw tamayan ni pulo kung nagkagitay. Iya tamayan ni akong pulong na nagkagidlay. Kaya ikaw rin bugtong iti, nagkapakapa sa kong tae. Ikaw bu, Bugtong itik ikaw, bugtong itik. ikaw bugtong itik sa nagkakabakapa sa Akong tae. sa akong tae. Tata. Sunod. Mama palag. Saksi ang langit. No! Saksi ang langit. Dubaw ka. Kay baw ka. Nakibaw ba siya? Ina si Ay, basta lang. Ina ba? Nakibaw ka? Wala ko kay Baldong. Unsa na? Klaro na ni. Buta ka tarong na. Buta ka tarong. Tarong. Tarong, wala ka kibaw. Saksi ang langit. Na. Hindi ka kibaw ang saksi ang langit. Wala jud ko kabaw nang unsa ka saksi ang langit. Mao ka na. Samara nga. Di mo kong gidigma ka. Kung mao ka na, sama ra kay gidigma ko nimo. Gidigma jud ka bisag naganahan ko sa imong pulong nga nindot ni tanan sa imong pagbalik nga pormado kayo ka. Dili jud, sorry na lang jud kayo kay dili jud ko gusto nimo. Ang lagi ba? Pasensya lang gyud ka nga di jud ko padawatan na imong gugma. Gibasti jud ka. Malas. Sa to ba wala dito pag-asa di. Wala na gyud. Sus. Sus. Klaro rin. Banga asa nimo mo diskarte. Baka siyang balak. Ano kay mahimo gid din? Banga ay balak lagi. Klaro. Ang banga gid Sana man tama. Ya sa anara ka. Tan uyas amigo sa. Anugon, anugon sa piso toleon. Natugon si Ramil ang tik-tik-tigomon. Sa doon sa Rusya, himuong polvora. Ipala sa kanyon, isulong sa Rusya. Basta! Ay,